Ang Sid Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik og sayaw sa musugot sa dili. Day Carol. Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day Carol, mga anak! Day Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay! Nagdala siya og bag! Nyingon siya! Layas na siya! Ha? Gibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa Sid Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ta. Siyempre, Ate Pres, kami tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. Produkto sa Sid Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa Bagutan Sugilanon, ang Komedyante. Nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako ko sa'yo. Kahit hirap na nga ay nagtitiis. Hoy, pamakpak mo, oy! Simbol ng bakpak! Nga di mo kahi mo! Sa babato mo? Ay, sa man na siya, oy, mato mo. Ay, lang pamugos ko diya, duyugin lang ko, ngayon kantan ako. Sa mo kay eskwela? Kaya ganito na, akong gitarista, pang lambusan tamo ni. Sige. Pagdali dito, kay murag kawan mo na, oh. Wabi ay tao ni ato patong stage. Di niya takauman sa tong show. Dira. Dira.
Dara. Sige taon mo. Duyugan di ka. Sige, sige. May ka lang, kanta ko. Kini akong kanta, naguluhan kini og Made in China. Original na kanta sa akong amigo nga si Made in China. Gani Brown. Sige, sige, pasay ba na do? Made in China. Made in China, pasay na yun. Di ko gumawa na ay. Pweh, yan po show na to, ani! Ay, Gawa ni mo eh. ay. Kakamao ka mo do, yung standan akong kanta, unsa man ka. Nahiubos mo ko gamay. Nahiubos ko sa mga tao. Laim ko mahiubos ko, di ko maong. Ay! Nya bagos tong kanta ni mo. Tarungan na. Wa ko di kanta kag. Unsa kini to? Made in China? Kana! Wa pa ko kadungog ng kanta, may kanta ka na sukad. Porbida may gani kay gisaon lang de karon sila nayaw nya kuha silang inspirasyon 6 bang papa. Kantahan ko tin mo wa ta kay bao. Nahiubos pa ko. Lain kanta na to. Sabi kanta ni mo gusto ka na pilimon maor na. Ang pare makaduyog ko. Abay mo Sabar, eh. pilimon to. Unsa? Ngita lang kog laing pagi oy. Maamsawan ni mo? May nusuan lang ko. Ha? Unya ko! Una lang kong katapusan lang ning kuyog ni mo na ako bay Rinaldo. Mayo noon. Unsa? Umayalan! Day, salamat yun kayo ninyo ha. Pasensya na kayo mo. Sa sunod, mag-andam lang yung tingali kong minus 1. Nilot kit unta tong live ang gitara ni Lermo no. Yun. Tao-tao na kung pare sa to stage good. Tandim na kayo may ato. Ay bawal miss angay na mo buhaton pa. Pero, saan umiyak mo nagkalit? Uy, kailakon mong ka. Ako ano good? Imbis, may nakita na akong babae nga gusto na kong pakastan. Magminyo na ako. Saan na ako magminyo nga huwag tangan ko rakit. Ako ibuhi sa mahimo na kong pamilya. Uy, hala no. Kinsa man taong way swerte nga gusto mong pakaslanlan. Pihasan sultian mo eh. Huwag isurti. Wa! Ay sus, ikaw ba? Nakaila na kay kunin mo alan, uy. Matag may bagong dancer nga ikaw ba na itong mag-show, imo gid ang ibit-ibiran. Nya. Kabantay kang wat ka na. Siguro kay dili ko nimo type. Tungod kay dili ikaw ang klases babae. Nga angay duwa-duwaan. Alan. Uy. Ikaw gikahan akong gikastorya? Kinsa man ay ko. Ako yun ko. Over ha, kaseryoso ko taon nimo diha. Di ka duwa-duwaan ay. Ikaw ang babae nga dili angay duwa-duwaan. Angay kang seryosohon. O dadun sa altars kami niyoon. Taysa ha, taysa. Sa di pa ta mo abot og kasal og simbahan, karuhon sa tani ha. Lan. Nanguyab ka na ako? So pa man din eh. Magtuhoy ko dahi. Tuhoy ang akong timos nga gugma ni mo. Ay! Timos Tarong na. Garbungkal ng imo. Timos lagi. Kabdiay. Sagdi na siya. Tawag na ka. Timos na timos na Oy, tao niya! Sa paan to Ano mo, oy! Yan ang silbis ito sakyan, pauli, oy! Yan na, oy! Tanak ko nun. Nanasakinan lang. Dali na, oy! Maon man unta to. Pweh! Unsa? Maunay nahitabo sa inyong show gabi eh. Lagi na eh. Gawa ni Bay Ronaldo eh. Uy, nganong wa man nimo daan siguro ang kamao bagyod siya mo gitara. Nagpractice unta mong daan. Isaling mo lang ko kay Mugirom kayong dako nga. Kamao siya mo doyo, tanan akong kanta. Sige na kuno siya sunod-sunod na mo. Huwag kuyog sa akong show. Basta ni alang si dool sa ato ah. Mo nisali lisad ko niya. Ikaw sa tuo ka man anang naldo oy alan. Tay Martin. Bugirom kaya natawhan na ba? Labi ng bahubog na.
Nawawa noon mo. Mahubog? Husto. Nakadungog na ko anak niyang mag-gitara-gitara kung mahubog. Sa ibot may pasabot sila. Nga makamaong mo gitara ka to si Naldo kung makainom. Kakita tuod kung magkaskas-kaskas na gitara kung mahubog na si Rinaldo ay. At ani ni Alan, kung maun na, paim na si Rinaldo sa dili pa ang inyong show. Unsa day? Pero alam mo bang namumuro ka na? A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. Zed Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Uy! Kisa man nag-birthday ba, Alan? Ay, nag-birthday, oy. So, ayan, di kang mahubog ka. Kamayo ko na. Ikaw ba? Duda ko ni Muda. Sekreto kang katagan sa sponsor gabi budget sa. Sa? Katuwa to siyo, sekretuan ta? Ay. Bida sa nimo. Ikaw siguro, kay imo ang matungkontratang kanahana ka. Wa ko ba iri? Pero paninglon ko to. Paninglon ko to. O tabayri. Sabi tayo. Paninglon ko to? May pa sila sa tuyo eh. Bayaran pag sa tuskwinta. Ito, ano sa bayaran? Gato sa tuyo, gibayaran to. Klaro kayo na pabalikon. Kita ang tabayri, pabalikon kita. Paninglon mo. Sa paninglon mo? Maninglon ko dito. Dito lang ko ta. Kapatong mo tag stage ko. Nagpakatawa ta sa mga tao. Bisag wag kakakanta. Ikatawa rin sila na to. Nipakpak din sila na to. Baba mo ito yung mga buot. Ito yung mga buot na nanaw sa agad. Pagkawag ato-ato nito eh. Ako di ko gusto pagkansi eh. Pero wa mo tamar kansi. Diyan, wa mo kansi. Ano wa mo tamar kansi nga? Wa mo tabayre. Ha? Wala lang sa kumaningil kay... Nauwaw ka to yung gibuhat. Uy, naunsa man ka. Kansi lagi ka? Pero ako man kaya naka-advance mo. Umayo ka na! Giro ako advance! Sino ba tingog? Oy, awan na. Nag-miss call. Kinsa ka to? Oy, mubayad din. Jackie sa to. Dili, mubayad din sponsor ni. Sponsor? Mubayad din ni. Pangayo rin kang advance atong kadahana ka? Advance? Sabli ay. Balag di mo dayon, basta na advance. Nga na, am gina. Muklose ka na kakontrata, pangayo agin na mag-advance payment. Kaya mo sila ipangatag sa abang apilasyo. Pugo nila ba? Ano na mo dawat uling siyo ba? Ate ka mga istorya ha, oy. Mura G-Buds ha? Mabata mag-advance ha? Mag-ambo. Ay, ano ako? Malagi ko yung tagay kadahana ka. Amigom ta. Kadahan biya ni mo. Sige, inom na ta. Dama na gitara ni mo. Tanaw itong kamao baka mo gitara makainom ka. Martin, kumusta namang duha nga nag-inom sa atong loyo? Ay, nagtagay pa man tuduha ganina ang akong naagian. Ay, nag-uol ko alang sa tong anak. Kung saan man na niya pagkasapian na, ay, hindi man na siya makasyo karon nga wa na slirmo nga yung gitarista. Ay, naghambog ka mang nakakita ka ng Naldo nga makamao mo gitarag makainom na. At tanaw na ito magsilbi ba? Tana ay. Tana. Sa baron ay. Tuan na. Hubog sa na ron. nagingon ako ninyo, ha? Nisugod na kaskas sa sista si Rinaldo nga nakainom. Hilom sa silya, hilom sa diha kay maminaw ta. Sige, Basta mahubog ko, kas kaya kong sistang. Kato nahubog ko na 20 sistang gibunal. Nya, usaw man na ito pagkahubo ka na nga wapa ka chat.
Siya sa ta! Muro mamubog ta! Wa nam tayo lang mainom. Hubog-hubog ta. Ay, bebe, ikaw sa una na ito paminahon, be. Ika! Ako'y pagkatawin mo? Natural. Paminahon ako. Yati na. Aron, dili kay gitarista law niya ka. Samang bailir mo, juwet niya tagkanta. Ako, kamaos ka mo kantay! Kini da, ako tuman lagi ako mga dam ko ini, ma-entertainer lagi ko. Ay, sos. Container. Kanta na! Dugay mo kanta, maminaw ta! Baka di ko kadungo ka na mo kanta ka. Entertainer na kalar ka. Gila ka na! Ega? Eh. Ladies and gentlemen, padaplin anyo kiplisin. Katawa ang mahimuot, bagot-bot lang ang maglagot. Komedya lang nga istorya, busa maglingaw-lingaw ta. Okay? Larga! May mga daga kusog nga musulti nga kuno sila buutang babay apan baya di ay kun imong panidon mga daga di ay nga mga bot-boton. May ulitaw kusog nga musulti nga kuno sila buutang lalaki apan baya di ay kun imong panidon mga laki di ay nga mga bigawon. Mura lagi ikaw. Hindi ako! Oh! Gigi, chorus! Mabitaw to! Chorus na bitaw to! Unsa man! Oo na dito. Morit to! Inom sa tayo. May mga bayo Awa, Martin. Minaw na ka. Unsa nagisulti ko nimo. Makamao mo gitara si Rinaldo kung makainom Pero, na. kadiyot Silya. pang usapon. Nindot din na paminaon. Kung ingon na mo da gitara o kantas naldo kung mahubog, o nindot yung paminaon. Nindot ka ng tanawang stablado. Okay na to. Okay na. Gusto na lang to. Hunungan lang. Ay, ito na to? Okay na to. Ako niya ako sa ma'am. Pasar na ako. Oh, pasar ka. Pasar na. Larga na ta? Sa di pa kakapasar, tuhog sa ta. Para sa kung usi mong kanta. Baras ko mo Naghamrimig na inon si Benaldo gabi Lan, nak. Pamahaw na nak. Gitimplahan na sa tikag kape nga espeso kaayo. Kahibaw ko may hangover ka gyudron. Nabad bitaw akong unay. Saon daghan mo mog na inom si Naldo gabi. Nanghipos mo ko karon sa mga basiyo sa inyong ginom pero tidang hana. Punam sa niya. Naka-advance na siya atong show na mong kanahan ng dako. Busan mo siya yung mga hatag. Ha? Iya mo itong kontrata, nay. Ka-advance mo siya atong karahong dako. Sponsor, kuhaan niya advance. Ngilingigas At tuod nak, ayun lang to. Ayun tuod tuho o tiyang kung gisulti nga may mo gitara si Rinaldo kung makainom. Ayaw tog tuho ha. Ididma lang to ha. Kay dili maayong paminawon dong o dili sad maayong tan-awon nga mo entertain mo sa mga tao nga hubog. Di bita maayo nay. Maom sa gamay si Benaldo san. Pero sa irang kanta mo kamuhaan niya. Nya akong kinahanglan ay kanang kamaom duyog sa akong kanta. Nga sa ako sang kamahuan sa. Mao gani. Pero magsige tingali mo practice. Makamaora na si Rinaldo nga mo duyog sa imong mga kantahon nandong. Mut lang sa kanay. Pero dako pa kayo trabaho uno na Papas mo na ta. Dugay pa matakasyo. Ayo! Kinsaron? Si Day Carol runay. Ha? Gianhi ka sa babae nga imong naibgan? Pero alam mo bang namumuro ka na?
ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit kaninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga